Alam mga palangga, para sa atong pamahaw, magluto ta og kiniling with veggies mga palangga. First atong gisa ang ato ang lamas din, ang ato ang giniling din, ato pa ni siyang lutuon yun siya maayo nga mo gawas na og maayo ang ihang mantika para yummy. Then karaw-karaw sa ta mga palangga, karaw lang. Then pagka nag-uga-uga na siya, ato siyang butangan o vinegar. Ang atong gibutang nga vinegar is apple vinegar. Then gamay lang kay atong gibutang kay aslom kaayo ang brag nga vinegar mga palangga. Pwede ra pud mo mabutang og kanang ordinary nga vinegar. Ang atong pagbutang sa vinegar kay para lang mawala ang langsa sa atong karne. Then atong isunod ang carrots and corn mga palangga. Then makita ninyo nag-ice pa ang atong corn. Hinay-hinayan lang na nato hangtod nga mo bungkag. Then nabungkag na siya, ato pa na siyang kuan og pila ka minuto para nga mauga ang iyahang tubig mga palangga. Then kinauga na siya, ato na siyang butangan og paper para halang-halang ang atong luto. Then nga akong ginagamit jud is ginisa mix, since pagyud na mga palangga kay ganahan ko sa ginisa mix kay gawas nga lami pa siya og lasa, humot ang ato ang luto mga palangga nya, balance lang iyang katamis ug kaparat-parat. Then nagbutang ta og tuyo, then ato na ni siyang ipauga kay mas mugawas ang iyang lami kung uga siya nga matuhop na ang iyang tubig mga palangga. Maunay sikreto kung magluto ta, ato yung ituhop ang tubig para lasa ang ato ang luto. Then pila ra may pagluto, human na. Thank you mga palangga for watching. Please like and subscribe. Rosita Kahato. Thank you for watching mga palangga. Love you all. God bless everyone.